Sa pagsugod sa Bear Month, gipahimangnuan ng publiko o gingon man mga establishment nga magmatngon batok sa mga kawatan. Nahuli kam kining usa ka kawatan nga nagpakanong inong customer sa usa ka milk tea shop sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Nakita sa footage sa CCTV ang iyang pagkuha sa cellphone sa tindera nga busy sa pag-andam sa iyang order. Kini ang report ni Femery Dumabo. Sa post sa usa ka netizen sa social media sa kuha sa CCTV footage, makita kining lalaki nga nag-itom og t-shirt nga nagpakaron ingnon nga customer. Sa diyang busy sa pag-andam ang tindera siyang order, nahuli kam sa CCTV ang kalihukan sa kamot sa suspitsado ug may kapikap sa bisan unsa nalay magunitan hangtod nga nakatiempo siya sa cellphone nga iya sa tindera ug gidali-dali pagsud sa iyang bulsa. Sa post, gilagway sa netizen ang kamaayong madistract sa lalaki. Nakano sab sa CCTV ang pakigistorya-istorya sa suspitsado sa tindera nga susama ragway na hitabo. Sa pagtalikod og balik sa tindera, milakaw raw sab dayon ang suspitsado ug wa na gani kuha pang iyang order. May pipila nga nag-message sa uploader nga nagpahibaw nga nabiktima usab sila sa tao nga susama magpamarog og estilo sa pagpangawat. Nimando ng Cebu City Police Director sa pagsusin ini. Para ma-identify po dayon kung kinsang ma-profile ang kinsay nakasalisyado. Pahimangno sa kapulisan ngadto sa publiko ug sa mga establishmento nga mas magbinantayon karon gikan sa mga nakadayang klase sa mga kawatan, ilabi na ning panahon sa Bear Months. Taliwala sa problema sa COVID-19, usa na usab kini sa mga gitutukan sa kapulisan. Mga salisi, inyuhang mga butang, kung mugawas man mo, bantayi gyud kay naamo nagi mga tao nga mo take advantage sa opportunity nga. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.